Ning bag-o lang, nakigtagbo si Mayor Mike Rama sa mga opisyales nga iyang gitahasan aron mulihok sa mga kausaban sa Doña Pepang Cemetery nga karon usana ka Heritage Park. Si City Architect Eleazar Lipang ni presentar ngadto kang Mayor Mike Rama sa ilang architectural plans nga ipatuman sa Doña Pepang Cemetery na naglakip sa pag-establisar og kadalanan palibot sa samang, pag-landscape sa lugar ug pagtukod og usa ka amphitheater nga mamahimo unyang kapundukan sa mga katawhan ug uban pang mga kalihukan. Si Architect Lipang giabagan nila City Agriculturist Joey Baclayon, Probe Team Head Grace Luardo, Albert Vistil sa Fort San Pedro ug ni Ramil Ayuman nga maoy gitahasan sa mayor nga mangulo sa proyekto. Gani, gihatagan ni Mayor Rama ang mga opisyales og deadline nga mahuman gayud ang Heritage Park karong Hunyo 12 ning tuiga. Because it's long overdue, and now that I'm back as a mayor, so we must focus because that is a very valuable historical area and that will have to be restored, our project on Heritage Park. We have to finish it and we will do the ribbon cutting on June 12. Nasayran nga una nang giduso sa mayor ang maong proyekto sa niagi niyang termino sa tuig 2015. Ang Doña Pepang Cemetery na ila tungod sa musuleo sa pamilya Osmeña nga maoy pinakadako ug pinakagrande nga edipisyo sa maong lugar. Dinhi gipahulay ang patayng lawas ni Estefania Doña Pepang Veloso Osmeña ug ang iyang bana nga si kanhi Presidente Sergio Osmeña Sr. Ang Doña Pepang Cemetery nga adunay gidakon nga 11,724 square meters gipanag-iya kaniadto sa Archdiocese of Cebu. Apan karon gipanag-iya na kini sa kagamhanan sa Dakbayan human nga gilanswap kini sa usa ka yuta sa syudad sa Barangay Pasil ni adtong tuig 2011. Matod ni Architect Lipang, nasayod sila sa historical significance sa maong lugar. Kini ang rason kung nganong tinguha nila nga mapabilin lang gihapon ang mga karaan nga istruktura ug mga estatwa nga anaa sa sulod sa samang. Lakip na niini ang mga karaang musuleo sa mga pamilya Jerez, Briones, Pilaez ug Juarez. Buhatan na itong nindot nga pathway unya ato ang i-landscape and then ang katong mga nindot pa nga mga structures ato tong i-retain unya naasad siya ay gamay nga amphitheater kung naay mga activity dito. Murag naman sa gamay mga statue dito ato lang tong ipundok og usa ka lugar. Nya i-arrange sa to para nindot sa tanawon dili magkatag-katag ba. Matod ni Architect Lipang, usa ka dakong hagit nila ang gihatag nga deadline sa mayor. Apan paningkamutan nila nga makabot kini. Una nang gisugdan ang clearing operation sa maong lugar, lakip na ang mga illegal settlers nga gihimo ng puy-anan ang samang. Gitrabaho na karon sa mga opisyales ang cost estimates sa proyekto aron mapangitaan na kini og budget ug maimplementar sa labing daling panahon. Niadtong adlaw Martes, adunay gipahigayon nga site inspection ang mga opisyales aron masuta nila ang trabaho-unon sa maong lugar. Aniya ako karon sa Doña Pepang Cemetery nga gitakda ng himuong usa ka Heritage Park sa kagamhanan sa Dakbayan. Inyong makita sa akong likod ang musuleo sa pamilya Osmeña nga maoy gibantog nga edipisyo dinhing dapita. Matod ni Mayor Mike Rama, magpabilin kini nga magbarog isip sentrong atraksyon unya dinhi sa Heritage Park. Kini ang balita. Santino Bonachita, Cebu City News.